mga kaigsuonan, maayong gabi kaninyong tanan. Kini nga pag-ampo, tubag mo mga sangka. May gabi. Kadi karon mo ni ato pag-ampo sa mga dimalason sa gugma ngadto sa mga adlaw sa kasing-kasing karong adlaw. Balindas di karon kitang tulowa ti mga gugma o ti mga hindi gugma mao na nga kita orasyon karon para sa kato mga buot magandoy nga dunay kapi ka sa kinabuhi hangtod sa kahangturan Ni pag-ampo sa mga pakya sa gugma ay sa magtubag orasyon sa mga dimalason sa gugma o balaang kopido ania kami nga mga inihap nga mga binuhat nangamuyo kanimo nga unta kami makaangkon na og kapikas nga among ikauban sa panimalay hangtod sa kahangturan o kamatayon ni ana pod ang adlaw sa mga gugma Pebrero 14 nga nabaniog na nga gisaulog sa manag-uyab managminyo matag tuig apan kami nga mga binuhat kaming tulo pabiling inusara sa lawag nga kamera ang ako nga kamera akura siyara og wala gid siya mito nga sa kasabutan sa tulumanon nga unta magkauban niya ng adlaw unta balaang kupido maswertihan na kami sa umaabot nga mga adlaw ug among mga kasing-kasing maigo na sa pana mo nga makatunok sa kalami ni hinaot kami nga mga malason gyud dunggon mo ang among mga pag-ampo o balaang kopido ni itantanan sambat aron pagrasyahan ta kopido sa paglaom grasya ipaabot mo diri tubag dunggon mo unta kopido Dunggon gonta kapido. kopido sa paglaom pangitain nami tubag Dunggon mo ta kapido. kining mga sumusunod mo kopido dugay nang nag-ampo nga maabdan mo sa grasya intaon tubaga tubag Dunggon mo ta kapido. hapit na mawala sa kalibutan kining tulo ang among kaambungan ayaw intaon pakyasa tubag Dunggan mo ta kapido. mga tawa ta hidom seryoso na punta litania sa mga dinaog-daog babay nga maanyag ihatag sa na bataton nga mahigugmaon ato balikon litania sa mga dinaog-daog babay nga maanyag ihatag na atong tubag ihatag na ha ato balikon babay nga maanyag ihatag na batanon nga mahigugmaon Ihatag na. manghihatagon og dili dalo sa mga sangatanan Ihatag na. atong tubag sa sulod gilitania wag tanga ha malason Bagtanga na. di sugton Bagtanga na. pahuwaton Bagtanga na. maldita Bagtanga na. guwapa Bagtanga na. atong sulod gito bag hinaot paunta batanon nga ihatag sa ni Cupido tubag hinaot paunta mahigugmaon Hinaot pa. buotan Hinaot pa. maayo mo panggan Hinaot pa. maayo mo luto Hinaot pa. lami og lawas Hinaot pa. abundaw katubangan Hinaot pa. manghihatagon Hinaot pa. dili mo babag ang mama Hinaot pa. dili mo babag ang papa Hinaot pa. dili reklamador Hinaot pa. mabilis sa balay Hinaot pa. dili laagan Hinaot pa. atong sulod gito bag isalikway ha pangit Isa likway. pilian Isa likway. dili dayon mo sugot kun Isa likway. wa ka mahuman dili dayon mo sugot kun Isa likway. Pag balagyan mo human.
dili dayon mosugot kon kuhiton Salikway. atong tubag ni ipadala karon dayon ha. Oo. Musugod ko. Babae nga napuno sa kanya kung kaabunda sa panglawas o kupido. Tubag. Ipadala karon dayon. Babae nga batanon nga mga 25 paubos ang pangidaron o kupido ipadala karon dayon. Ipadala dayon karon dayon. Babae nga buotan ang mga ginikanan o kasabot ra sa kahimtang nga pareha ra mi edad sayang ang mahal og ginahan. Kupido ipadala dayon karon dayon. Orimos palihog sabat lang kanako. Ibaygan wagapgo sihan rapa onak rapa onak dopiko taon naghay norak usun unya na unday ibay ganlidi gam agmatuyi taon abagan as natan. Salamat kanyan duha sa pagsambat ka nako karong adlaw o karong gabi una sa Valentine's Day. Mo katong ori mo sa pagampo karong gabi o karong adlaw. Kitang tanan niham. Atong katapusan nga panguros sa ngalan sa babae Sa ngalan subay. sa buwak Sa ngalan sa kupido. mabuak og sa sunod na maabot buak niham. Mag-ubo ko. Kupido.